gentlemen, ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Well, kumusta kayo manen, aso kimi? Naimbag nga oras yung amin nga awan labas. Ala sige, kas iti sigod adi pa'y metlaan nagbaliw at to'y manen ti maysa nga istorya nga income ipaay kada kayo. Ket siyempre, istorya ana daw manipod iti dinto ag kupas apadas ken pakasaritaan to'y kakaisuna. Dawanan nung yabida tayo anay Kapitan Enteng. Kyle, anya ti pampanunutan, ta nakatapaya ka. No kasano nga umado ti kwartak. Ha? At ako mamay tagtagainap ko nga kantada. Amang isuro kampay iti kalik agamang. Anya? Ay di ka katakatawa dita. Ha? Masurunat. Ay, imbag pa'y ni tata ba dong angkal? Tado ti kwartana. Kanayon da nga giinom. Ha? Di pa'y agawis mo't dadya akong parek. Litson pa'y ti pulutan da. Ay. Nagngingi na pa'y nga arak tin inuman da. Ay. Nagalasan dadya pare ba dong? Tadinak pa'y malagip mo't nga awis. Kaslasan kami nga agkumpare. Hagler, si kanto ti laban ko Isu alalay ng tawain. Ay na. Nagtaraki kan, Hagler. Nagmaya ti taktak dermaw. Nay, kita ma. Naa! Nay. Abe, apay tuyang. Naglawat ang angam. Imbag pa'y day tamanok mau, tama aprosam! Ha? Idinto ta siyak nga sawam, kat di mo pa'y maaprosan! Tailaw na. Ibagaman kanyak tipod na ubadaw, napatpatag kadikan kaday tamanok, wano siyak nga sawam, ha? Ay natuyang. Isu nga aprusak ni Hagler. Tapagkwartaak. Kal, mabalinak mo't apagkwartaan! Na, apay, mabalin ka nga raw ngay palaw. Wan! Day ka lang! Na, sino ngay matimayat na makipalutkin ka? Kut nagkersang day tadakulap mo. Ha? Nasa Iraq ba daw? Ha? Nasa Iraq, unay. Ay, nagsakit ang panunutan na dinak pa'y maaprosan. Na, Ngam ka ngayon mo nga aprosan na itamanok ma. Ay, nagsakit ba daw? iyay. Umukok ti sakit na itikaong Na, ambang. Na, agan ano ka marituyang. Apay, agsangsangit ka, tasingrot ka, singrot kita. When marikwanang nasakit law na itinakam ka. Nay, apay ngay, agsangit ka mutan. Apay, anyan problema, maya maray. Nagbabae ni Badong Mau. San maray? Ngamay! Nay. Sukat na kaun iti manok na. Agasam, kanayon na nga aprosan tay manok na para palaut. Idinto ta siya nga asawa na. Kadi na pa'y maaprosan. Ay, nagsakit unay, marikwanang. Na, Imbag pa'y ti manok na, tama aprosan na. ay na! Ay, Kanya ti katawaam, marikwanang. Insultun na kaday, maray. Saan maray? Unay maday tapag saksakitan tinakamon marituyang. Awan nga minasawam kal. Isu adi mo marik na, ti marek-rek na. Ay na maray. Mawatam ka din ni Badong Mau.
Talaga mo takasta dagitag tartarakan iti manok apang palot. Kaaduan na nakita kat aprusan da dagiti manok da. Ngam sa baling aron ni Badong Kaw. Tatalaga din nakpay maaprosan ba? Ay kat, adda siguro parikot kan ka. Iso aday ta, ti Doktalam. No apay, adi nakakayat nga aprusan ni Badong Mau. Unang Kyle, sumurot ak kini Tata Badong. Mapan kami jay ilay. Ilaban mi kano ni Hagler. Sino hagler? Tay manok na Sige, makamo ka. Si Kangayang Kyle, umay kamay. Ay, saan? Jak mapapan iti kakasta. Nang runa, kat kapitanak pa'y ngarun. Mala, inak nga roda ng Kyle. Sige. Barang mga abak ni Hagler. Tapno at baratok kini Tata Badong. Sige! Basang Adam! Depensa! Kuptar! Kuptar! Dita! Kasta, Hagler! Sayang timay sa kinaban, no di mo aramatin talaing bao. Tata Badong! Nangabakan ti manok mo Nagparta ka makilaban. Ay, Kasmat lakin ka ti kaalistong na. Adaw, tigastos ko ni Takwaraw. At na sikreto na na Takwaraw. Ha? Tagtagarila ta. Ang mga nuwad na makangay. Nay, si Kadayta, marituyan. Mag, apay aya. Adda aya nagbaliwan ti lang ha. Kasanaw, maikawak Ngamen, lumablab ba gamot kanday tabibig mo. Lip gloss laeng daytoy maray. Sakit. Nanay, nagbanglo ka Agat, fabric conditioner. Dayta ka diti perfume mo. Kasla... wan. Kas tatay inaramat ko idinaglaba a fabric conditioner. Maray, nagbangloan niya. Win nga raw, nagbanglo talaga. Nay, anya ti katawaam ngay marikwanang. Hey, maaprosan na ka mo siguro na kabadungan, Maray. Kasla maawat ako no apay anabang loka ita marituyang. Nakadigos ka kan nagsukat ka iti duster mo. Wen nga rod, no kasta ka kumaaka na yon, marituyang. Di, mainggan yun ni Badong Mukang ka. Sa kagkatawa maribanang. Ay na maray, makakatawa lang mo't Alam maray, ituloy mo ti kasta akinabanglom. Tapno maayatan ni pari badongkan ka. Angkal, nagadumanan ti kwarta ni Tata Badong. Nangabak manen ni Hagler na. Aduda nga ginaw. Bastante ti pulutan. Nagadu angkal. At dapay soup number 5. Ay, naday ko matikayat ko. Soup number 5. Yalatak man ko raw. Ay, sikan natin mapanangkal. Tanabsuga kaon. Diyak kayatan ti agsubli jay. Ala ka din, anakan, agwapo nga malakan niya. Ikan, ang di mo ibagbaga siya alan ka, anakan. Inkanta, good boy ka, man. Ingkakit din angkal. Sa mo pa ilang aron impadamag kanyak. Hindi ka mo't maibaon. Ingka ngaminan Apay ngamin na mabain ka. Katawan mo't babain mau. Damot basit Ay, anyang katataramidat. Tapno mapansin na ni pare Badong. Kahit awisin nak amapan iji balayda. Ay, amukon! Anya nga angkal. Ay, basta amukon. Naglaingat ka talaga. Wadwa, di kay palang ngalaw-ngaw. Sumungat ni Parinteng. Ay, pare! Adun sa mati pulutan nyo
Ada pa'y masambot ka no agsubliak. Inak man pa'y biit iji barangay hall. Nuadan to pa'y masambot mo, paray. Ang mga numaibos taon. Nang runa no makariing ni Kwarog akanakam. Ha? Nagawid kay, tamaturog ka now. Ay sus. Abante no parada. Ay delikado ni Kwarag. Stretchable ti tiyan na. Ang mga numaibos anak. Mala, tapno di mo matkunain paray. Agpulutan akbasit. Ay, di mo ibaga-abasit, paray. Agaam mo tayon. Halaki din banat, paray. Ay, ayos nga ron. Banat. Beramanak pa na ito tinuno. Ha? Ni. Ay, dahan-dahan na, paray. Intiram man nun, paray. Naibas Agaam mo tayo kung nangaminin kay. Ay, ang sarap. Ni. Papel kamot la papelan, paray. Alaut, kamang ireserba iti pulutan. Kasiguradaw, maklin up amin ay. Ha? Ibusin amin ni Parinteng. Tata ba daw? No kaya't mo. Laukan ta iti chinelas di pulutan aparak ni Kapitan Inteng. Ha? Hey, sanay. Next time to lang. I'm done, pare ba daw? Who's your bank? Anya bang? Apay, di mo maawatan tiket na asawang tata ba daw? Ay, Parinteng. Yawid mo. Tapno makargaan mo iti sa balay. Di bang kuyaw. Kwa, kabila man pa'y nga ron dito si Lupin dito'y big brown envelope. Na. Ay, siya kung timang karga. Nakadwag akas tuyap. Na. Ha? Agyaman na pare. Ay, naku na. Congratulations ka ni Hagler. Na. Nagpulutan lang arudan iti naga daw. Sa bali pa'y latay adaw ngayon silupin na. Nay, nagadumot daytan anak ka si Lupin. Nangalam kadagita si daan. Diyan da pare ba daw? Nagpulutan na pa yan. Nangisilupin da pa'y iti yawit ka. Nangisilupin da? When no, sikat nangisilupin. Taam-amukan inteng. Mangibabain ka kay. When mat, naglaing ka ang makipulutan. Ang amdi mo mat kayat ti aggastos. Agpulutan ka lang arudan, mangisupot ka pa'y. Saan ba't Ay, pudno mat. Kas ita, nagado a karne day ta insang putmo. Inted da nga ron di awatan. Sayang ba't ano jak awatin? Alan, agaukan itiin na po'y tamangan ta. Nagimas day ta si dain dungaw. No di mo kaya ti agaw itiin na po'y alunusak day tan. Anya! Nay, nakatapaya ka man dito'y barangay hawlang kay. Panunutak nga ron no kaano bumaknang. Na, dahita man ang tibagam. Agsalukag ka atap no bumaknang ka. Dako mamay tagtaga-inap ko nga engkantada. Akampay iday. Isursuro na, di nakakali akin na baknang takalyak man. Yay. Ay, uwan kayang kwaral. Kaano nga ilaban ni pare badong timanok na. Intun sumarunumanan Makapulpulutan ak iti karne. Alakit dahin. Agtrabaho kan. Nagadupay ti pipirma amaw. Pirma amaw. Tadi kakat agim imagine dita iti litsawn. Nagpanglo akaw. Kasano, kat kadigdigos ka. Sakit imbok-bok ko pa itay bang-banglo nga inutang ko nga special offer. Hey. Ay na. Nagbanglo ka talaga. Ay. Inakun ijisilad mi kinipadaw. Hey. Badung kau. Yahoo! Badung. Nakaturog kan? Umabayakon ken ka. Ay na. Ay.
Maaprosan na siguro ni Badong. Nagagot ka, Tuyang! Ha? Nagsakit tagong ko ni Tabang Banglom! Anya? Saan ka nga umababay, kanyak? Yung ka maturog ijay salas! Anya? Ay, yak magustuhan day Tabang Banglom! Nagsakit tagong kaw! Si kamot itati ilaban kaw. Nalabaga. Na, nagtaraki ka. Good morning, pare. Ah, Aprusa mo dahil ka nalabaga akawitan ba? Wine. Apay, ngatibag ang paray. Kwa, lima basak lang ta mapanak ije balay da kagawan istaw. Sige, ingkan paray. Paray. Di na tulip-lipatan ito nag-blow out ka. Na, nagpuskula talaga tirupa na. Amok adi mo kaya paray. Ang umayak tulat ta. Ay, saan kan nga umay paray? Da, Mangirarit ka. paray. Itay pa nga aprusam ta manok mo. Ang di mo samot maaprusa ni bakit mau. Na, Sige, lapsan ka pa. Apay akas tatiro pa ang maray. Saan na ka nga inaprosan ni Badong Mau? Isa kas tatiro pam. Kasla koldoray. Wan maray. Saan nakatalaga pagan ano ni Badong Kaw? Oh, terpole ka manan. Relax ka dila. Di mo marik na, di marik-rik na kasakay. Tawan ngamin asawa maray. Oray man, tamaawatak man. Marik na ka talagan maray. Sana kun nga'y ayatin ni Badong Kaw. Ay ka, takwatam tirason No apay adinakan ay ayatan ni Badong Mau. Naa, nagdadakkel mo't dagita awat-wat intay. Windong nga. Nagpawat-wat ni kumparek Atilio. Anya, Winta birthday na nga ron. aya, ang nagadon dagita intay. Wala tayong panayon ko. Anya, ay mangibabain ka talaga intay. Antukab ka talaga. Saan mo? Si Bray, nagpawat-wat nga ron mo't ni kumparek Atilio. Kahit inikanak iti ad-ado, di inawat ka. Iso nga rod inteng. Ang ti ibagbagak. Impanayon mo pa lang tiwat-wat nga inted na. Kat ninayonan naman, di biri-biri tingkyaw. Ay, awan mo, inteng. Kababain ka at talaga. Ang galanteng. At damanin litsyon ije ayan datata ba daw? Da. Nangabak manin ti manok na. Madama itan ti pulutan. Apay nga impay ka. Papayaban na kangarod ni tata ba daw? Ay, intangaro din. Ha? Oy, Angkal! Oy, si Miyagain. Oy, Angkal. Ang mga numakatilmon kay dito lang. ay dahan-dahan paray. Ado ti pulutan. Para, ay mangyawit ak kung ni banang adubawatak iti karnyo. Ha? Oy, saan ka di tata? Awan yung bagbagan ni Antibanang. Madin siya Ha? Ni, hapayan Angkal. Kanyat mapaspasama kan ka. Maulaw ako. Ang mga numahiblad kan paray. Huwag siya. Mahibladak sa mat. Ipundak di hospital ko raw. Yay. Diyak po'y kaya timatay. Inakon ba daw panawan kan? Ha? Apay ngay? Ngamain, saan na kaun nga ay ayatan? Maaprosam ti manok mau, ngam di nakpay maaprosan. Anya? Ti kayat ko asawan, awan panangipatig mo kanya. Kaslasaan nak nga asawa. Napatpatagkan ka dagiti manok mau.
Kandagiti kanayon mo apapainuman iti ara. Idento ta siya, dinakpay maigatangan mo't iti rosas, akas tanda ti panagayat mo kanya. Ha? Sigay ba daw, Ay, padawan kan, sa nabalay, tanapatpatagkan ka dagiti manukbaw. ay saan tuyang? Mano aya arosas, ti kayat mo. Tay gatangan ka. Tapno saan ka na pumanaw? Ha! Awan naglabay ti kawis ko, tuyang. Ay di ka pumanaw. Pangasim! Daytaket ita tatabadong. Ipaayamat ngamin iti atensyon ni Nana Toyang. Saan laaday tamanok mo tiap aprusam? Kat si kamat, Kapitan Enteng. Dahan-dahan laeng iti karne. Anya nga ita, may blood kan. Ala sige! Titang tinagibusan ti sabalipay nga istorya. Ana daw manipod iti dinto agkupas apadas ti kakaysona. Dawanin ang labida tayo, anay. Kapitan Enteng. Insurat kan iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan.